Okay, so karon nga kabuntagon magahisgot sa ito lang na nato ning isa ka word, Bethel. According sa Bible, adunay lugar nga gitawag nga Bethel, meaning dia is house of God. So atong pagahisgutan ang either pareha man ni tabernacle o ang temple. So sa diyang naminapod ko sa Sunday school, aduna ni siya pagka-inline sa atong pagahisgutan karon. Og nakita nako sa diyang naminaw ko, grabe kahaom, murarapod og ang gi-share ni Uncle Pedro, maupod ang atong paghisgutan karon. Og nakinamdom ko during sa first Sunday, di ba nagingon ko nga maghisgutag gyud sa naka-center gyud bahin ni Jesus ug dili lang about sa Christian living. Pero nakabantay mo pag first Sunday ang akong hisgot is about Christian living kay naghisgot man to sa persecution sa usa ka Kristohanon. Sa diyang nag-prepare ko na po sa message, adunay padayag ang Ginoo nga nanapog ka pag first Sunday ni lipas na po kagamay. So kumbaga ba nakoy utang about sa kanang preaching nga centered about ni Jesus. So karon naman tay utang atong ibalik. So murgi swap lang nato ang first of third Sunday. So kani nga mensahe naga-center gyapon ni about ni Jesus. Apan aduna tay pag-isgutan about sa tabernacle or ang temple. So ako lang ikuan ang title nga Bethel kay meaning diri is house of God. So ari sa ta para di ta maglibog lahi ang tabernacle o ang temple. Do pareha sila pero adunay kalahian especially sa kanang nay panahon. So nalang po ikuan 10:25 na nalaman tayo na bilin nga kuan. Mga 45 minutes or kuan. So di lang ito isa ka oras. So ang word nga tabernacle, according to the Hebrew Bible, the tabernacle meaning is residence or dwelling place, also known as the tent of the congregation. And then di lang nato basahon ng Hebrew nga kuan kay di ta kabasa. Gitawag ko siya tent of meeting. It was the portable earthly dwelling place of Yahweh. Ang Yahweh mao na Hebrew word nga kuan, the God of Israel. Og sa Greek pa is Jehovah, og sa Hebrew Yahweh. Used by the Israelites from the Exodus until the conquest of Canaan. Sa atong makuan dinhi, ang tabernacle gitawag ni siya kuan pod ni, kanang nay portable. Pasabot anang portable pwedeng i-assemble o disassemble. So ato sang atras gamay no, di ba na kuan ang mga Israelita sa Ehipto na kuan sila kanang nay murabag na slave. So si Moises gitawag sa Dios pag adto niya sa Mount of kuan Sinai, nakita niya ang burning bush, nasunog ang maong tanom or plants nga wala gyud siya totally nasunog. Nasunog pero nagdilaab. Aton niya unang na-encounter ang presence sa Ginoo. So nakadawat siya tawag nga ang mga tao Israelita nga na slave sa Egypt, kwaon sila og dadton ngadto sa promised land which is kaning gitawag og Canaan. Kuha. So samtang nagbiyahe sila, gitagaan siya instruction sa Ginoo nga maghimbo og tabernacle. Sa tabernacle mo ni ang residence or dwelling place. Dwelling place sa presensya sa Ginoo. Adto mupuyo ang presensya sa Ginoo. Dito nila ma-encounter ang Dios. So gitawag siya portable tungod kay Exodus man nagbiyahe man sila gikan sa Egypt padung sa promised land. So kada hunong nila assemble na pod, disassemble. Kuan ba kanang himo-himo kay tent man. Dili pa siya ingon nga katong temple. So aron po ta Solomon's temple. Mao na ni ang templo or gipuy-an sa presensya sa Ginoo nga templo na gyud ato na gyud sa Jerusalem. Nakuha aron dito maglibog sa word nga tabernacle o temple. Ang tabernacle mura siya tent nga disassemble from the word portable. Samtang nagbiyahe sila. Okay? Pero pag naano sila sa mga Jerusalem, adunay gitukod si Solomon nga templo. Solomon's temple, also known as the first temple, kinaunhan nga templo. First house of the sanctum. Ang meaning ani is kanang naay kanang balaan nga dapit or lugar. Is the name of the temple in Jerusalem, which according to the Hebrew Bible was built during the reign of King Solomon.
Si King David may nag-prepare sa mga materialis, apan si King Solomon maoy nagtukod. Wag yalaw si King David nga magtukod tungod kay siya dagang napatay og sundalo siya. Mao to nga si King Solomon maoy gipatukod sa templo. So nakuha na to, adunay kalahian sa tabernacle o temple. Ang tabernacle unsa to kanang naay portable samtang nag-travel sila. Apan tang templo nabutang sa Jerusalem. So magtanaw sa lang tagamay og isa ka video clip. Murag virtual tour sa kuan. Asa man gyud ang kuan tabernacle o temple. So mo ni ang burning bush, no? Nga ato nakikita o nakikistorya ang Dios nga ato ni Moises. Dito usab agatong nay tablets nga nakuan ang Ten Commandments. So mo ni nagbiyahe no ang si Moises ug ang mga Israelita pagawa sa Egypt ngadto sa Promised Land. So mo ni ang tabernacle, ang format. So muna ang outer court no, and then musod sa halaang dapit o halaang lugar, holy place. So mao na ni ang temple nga nanangyod sa Jerusalem.
So according sa atong nakita nga virtual tour nga gikuan lang gi-computerize, lahi ang tabernacle ug ang temple, pero pareha na silang setting. So ang tabernacle mo siya kanang may temporary, and then gitukod na ato sa Jerusalem ang gitawag nga temple. So makita nato katong day Ark of the Covenant, aduna puy murabag gi-picture out nga adunay gasiga. Mao po to'y representation sa katong sa burning bush nga na-encounter ni Moises ang Dios. Okay? So magkuha na to Kita po nato sa mao nga tabernacle nga adunay duha, mura mo nagnaay tulda or tent, na po joy tent usa sa ilawom o sa sulod. So ato sang paano hinay-hinayon gamay about sa verses about sa tabernacle sa Old Testament. Ingon ang Dios ngadto ni Moises gi-instruction na pahimuha sila alang kanako og usa ka balaang tulda, balaan nga tulda, 10. Aron mupuyo, kinsay mupuyo? Mupuyo ako. Tipon kanila, himuan ninyo kini og ang tanang kahimanan niini sumala sa sumbanan nga ipakita ko kanimo. Sumatot sa to pa ang Dios adunay gipakita ngadto ni Moises nga kumbaga ba sundugon. So taga instruction si Moises sa Dios nga maghimo og balaan nga tulda. Mas kigali hangtod karon ang mga Jewish mag-celebrate na sila, apil na silang pista nga once a year, mugawa silang bahay, magpuyo sila sa tulda, sa tent. Hangtod karon ilan ang giikuan. So mo na ni ang tabernacle para masabtan nato, mo na ang kinatibuk-an gyud apil ning murag gitawag nato sa kuan panilabat. Kumbaga bawo kaning simbahan kanang gilabat, mo ni ang kinatibuk-an. Diri sa sulod sa labat, gitawag na siya outer court. Hinigsod nimo diri, mo ni gitawag nga holy place. Hinigsod pa jud nimo dito, mo to gitawag nga holy of holiest. Sa to pa duhay kortina, nay kortina diri, na pa jud kortina dito sa sud. Sa to pa naay tent, diya sa sud sa tent na pa jud isa ka tent. Nakuha, mao na ang tabernacle ang kinatibuk-an. Diri sila magsunog, mag-ihaw, ingana. Exodus 40:1-11. Ang Ginoo mingon ka Moises, sa unang adlaw, sa unang bulan ipatindog ang tulda. So makita nato ginina ang definition, portable, patindogon, hiposon, kay mo travel na po sila, patindogon, hipos. So temporary siya ang tabernacle. Verse 3, ibutang niini ang sudlanan sa kasabutan. Katong sudlanan sa kasabutan, itawag sa Ark of the Covenant sa English. Mo to yatong kita ganina. Nga gisudlan sa napulo ka sugo. Which is kato kung iyang na kuan ni Moises ngadto sa Mount Sinai. Nadawat niya ang napo ka sugo. Para atong masabtan, so mo ni ang Ark of the Covenant gisud ang tablet nga na dinhi ang 10 commandments gibutang diri sa kuan sudlanan sa kasabutan. Mo man ang kasabutan commandments, sudlanan ni siya. Sunod, isulod sa tulda ang lamisa ug ibutang ang kahimanan sa ibabaw niini. So atong mabantayan ganina nga naay lamisa sa sud sa balaan nga dapit or holy place. Isulod usab ang butangan nagsuga. Nakita nato tong mga suga, mga kandila ug ipahimutang niini ang mga lamparahan. Ibutang ang halaran nga bulawan, so napoy halaran nga bulawan nga sunuganan sa insenso diha atubangan sa sudlanan sa kasabutan nga gisudlan sa mga papan nga gisulatan sa napulo ka sugo. Mo to napulo ka sugo ang tablet og itaod ang tabil sa gangaan sa tulda. Aron masabtan nato mo nay lamisa, nay paan, nay suga, kandila, nay lamparahan ug naay katong halaran nga nay sunugonon insenso atubangan sana ay tabil or kortina. So makita nato gamay man lagi sir, mao nay gitawag nga tabernacle, tent ra siya, temporary, portable. Pero giotro na siya sa panahon ni King Solomon. Tapos siya hatagan na dawat instruction, ibutang ang halaran nga sunuganan sa mga halad nga mananap diha sa atubangan sa tulda tagbuanan. Ibutang ang hunawanan tunga-tunga sa tulda nga tagbuanan og sa halaran og sudli kinig tubig. Sa sud sa balaang dapit or holy place na ay sunuganan pod insenso, di ba?
atubangan sa tabil, sa kurtina, sa Holy of Holies. Na kuan pa na basig wa pataka kuno. I hope nga na catch up pa nato. So, nay hunawanan og sudli kinig tubig. So makita nato sa picture nay mo ni hunawanan og naay kuanan, sunuganan, mabitong nag-aso-aso. Pero napag yung insenso diri sa sud, sunuganan gyapon. Ipaymutang ang hawanan sa tulda o itaod ang tabil sa gangaan sa hawanan. So naapoy tabil dito. So duhay kortina sa holy place balaang dapit o sa pinakabalaan nga dapit. Unya ko ang lana nga igdidihog o dihugi ang tulda o ang tanan nga anani ini sa ingon ini nga paagi ihalad ang tulda o ang tanang kahimanan aron mahimo kining balaan. Paghuman og tukod ni Moises ang tibuok nga tulda gidihugan kini, giampuan, murapod og karibang nay kuan, butangan og anointing oil og gihimo kining balaan, dili siya kanang himo or lugar nga pwede butang himo ag mga di maayo. Diugi sa pangalaran nga isunugan halad nga mananap og ang tanang kahimanan niini ihalad kini niining pagiha og mahimo kining balaan sa hingpit. Dihugi ang kunawanan og ang tungtunganan ini og ihalad kini. So gi-bless, gibutangag mga oil, gidihugan ang tibuok nga lugar og ngahimo kining balaan sa hingpit. Sumoto ang tabernacle no. Ayo ilaki pag-ihap ang banay ni Levi. Sila mo'y tugyani sa pagbantay sa tulda og gibutangan sa kasabutan og sa mga kasangkapan ini og sa tanan nga anaa sa tulda. Sila ang padada sa tulda og sa tanang kasangkapan ini kinanglan at imanon nila kini og magkampo sila libot sa tulda. Atong balikon no, gikan sila sa Egypt, ni travel sila padong sa Promised Land. So magtukod, kuha na po, tangtang na po sa tulda, tukod. Ang itagag assignment, ang kaliwat ni Levi, tribe of Levi. Diba 12 man ni sila, mga warriors kasagaran or halustanan, pero gilahi ang banay ni Levi. Mao ni sila ang nagtrabaho sa tabernacle. So, example, kaning mga nanggiputi, mga anak ni Levi, mga kaliwat ni Levi. Mao na na-assign diri dapita. Sa dihang nahipos na ang tulda, di ba na word nahipos. Sa to pa, mag-assemble sila, nya hipuso na pod. Nya mo travel na pod sila. Nang lakaw ang mga anak ni Gerson o ang mga anak ni Merari nga maoy nagyayong niini. So, ilan ang gihipos na pod? Tukod sa hipos na pod. Karon areta sa kusita sa abot sa temple, sa Old Testament gyapon. Temple na niya, di na tong tabernacle. Meaning ani patay na si Moises. Temple naman ni. Nagtinguha gayud ang akong amahan, which is si David, sa pagtukod og usa ka templo alang sa Ginoo. So katong tabernacle nga temporary, portable, huso-huso, asimbol-asimbol, si King David adunay desire nga maghimo og templo nga dili na huson-huson, nga ang mga materialis mga nindot kayo, mga silver, mga gold, mga bronze ug uban pa. Ang 10 kay dali ra man to masunog. Ang Dios sa Israel, apan ang Ginoo mingon sa akong amahan, maayo ang imong tinguha sa pagtukod og templo aron sa pagpasidungog kanako. Unang Kronikas 28:2-3. Unya mitindog si David og mingon, pamati kamo kanako, maigsuon, kaigsuonan og mga katawan ko. Excuse me. Dako gayud ang akong tinguha nga magtukod akong templo nga kabutangan sa sudlanan sa kasabutan. Naagya po ng sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Og dapit nga kapuy-an sa atong Dios. Kapuy-an sa atong Dios. Ganina ang definition sa tabernacle, dwelling place. Asa una nakita ang presensya sa Dios og si Moises dito sa Mount Sinai, sa katong burning bush. Kumbaga maurabag sa literal pa ni transfer tong gadilaab nga kalayo sa usa ka tanom nga wa masunog ngadto sa Ark of the Covenant. Tuwa dito nagpuyo ang presensya sa Dios. Una, nag-story ko na hay para ma-picture out nato baron di ta kalimot. Si King David ni nasa desire, nag-drawing siya magtukod kog templo. Pero giingnan siya sa Ginoo nga di ka pwede tungod kay isa ka kasundalo dagan kang napatay. So ang imong anak nga si King Solomon may magtukod. So sa una na mga architect ni kuan si duol siguro ni sang engineer kuan sa nang mga engineer.
Apan giingnan ako sa Dios, ayaw pagtukod alang kanako. Pero giingnan siya sa Dios, nindot ay mong tinguha King David, pero ayaw pagtukod kanako. Templo kay sundalo ka ug daghan kang napatay. So nasuko si King David gunuhay, anong di man pwede Lord. Pero yes na lang. Si isa siya ka sundalo. Ginan ako niya si Solomon nga imong anak maoy mutukod sa akong templo. Kay gipili ko siya nga mahimong akong anak aron mahimo ako niyang amahan. So si King Solomon maoy nagtukod sa maong templo. Nabasa ba yan na nato ang kinabuhi ni King Solomon? Grabe siya ka malamon og pinakadato. Ang silver bato, murarag bato sa ilang panahon. Common ra. Sa ito pa, arang datuan ni King Solomon, muna ang templo arang ninduta pagkatukod. Gisugdan ni Solomon pagtukod ang templo sa Ginoo dito sa Jerusalem, sa asa nga bukid sa Moriah. Diin ang Ginoo mipakita ngadto sa iyang amahan nga si David. Ganina, atong isgutan si Moises, ang Dios, nagpakita ni Moises ngadto sa Mount Sinai, pinagi sa burning bush. Ari sa pagtukod sa templo, ang Ginoong Dios mipakita ngadto sa iyang amahan, which is si King David. Ug ang mao nga lugar kanay threshing floor to. Karon kay naamantay galingan dito mano-mano man ditong dapita. Dito niya kini tukura sa himutangan sa giukanan ni Arauna. Ang Jebusihanon sumala sa gingon kaniya ni David. So si King Solomon iyang gitukod ang maong templo. So nag-construct sila. Mura pag ma-picture po nato no ang Mount Zion. Di ba murag ikuan lang nato nga murag tabernacle tong unang nga simbahan, gamay murag kuan pa. Nang nay nipis rag mga kuan. Nay mga di kayo kuan ang mga materyales. Mura pagkaroon na pud nga building, dako og nindot, mura pug mo ni ag temple. Mura nga na ba? Nakuha na to. So atong i-summary gamay mo ni ang porma sa tabernacle. Mura siya simple ra na ay kuan diri na labat. Ang sud diri sa labat gitawag siya outer court. Dili ning sa gawas or ma-consider siguro pod. Pero kaning sa gawas outer court na ni siya. Diri sa sulod sa tent gitawag ni siya holy place, balaan nga lugar. Ug sa sulod pa jud kani siyang gamay mo ni ang holy of holies, pinakabalaan nga dapit. Nga naa dinhi ang sudlanan sa kasabutan, which is nadiha ang presensya sa Dios. Sunod. So mao na po ni ang porma sa marilang sa temple. So makita nato adunay improvement made of kuan na ni siya mga bato, mga nindot, kadi siguro mga gold na ni. Matud pa sa kuan, nay unawanan, nay ihawanan, nigsud nimo diri napadjud toy room nga gamay nga gitawag Holy of Holies. Karon kay gamay ra tag time 10:46 na dali ara. Verses about idungan lang nato ang tabernacle o ang temple sa New Testament. Okay? Mao to sa Old Testament. Karon atong magisutan ang nasulat sa New Testament. Ang yutan-on og langit nun nga pagsimba, mao ni ang title sa Hebrew chapter 9 verse 1 to 10. Ang unang kasabutan may mga kalagdaan sa pagsimba o mga dapit nga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Mauna sa old system, sa katong temple o sa tabernacle. Gipatindog sa gawas ang usa ka tulda, kato ganina tulda, nga gitawag og balaang dapit. Gibutang dito ang butangan nagsuga og mga lamisa diin gibutang ang pan nga gihalad ngadto sa Dios sa luyo sa ikaduhang tabil. So nay unang tabil sa balaang dapit. Ang ikaduhang tabil mao ni ang labing balaang dapit, Holy of Holies. Aron ma-picture out nato, tong balik ko no. Kaning sa gawas outer court, nigsod niya dire mao ni ang balaan nga dapit. Napoy kon dire kurtina. Hinigsod pa jud niya mao ni ang pinaka or labing balaan nga dapit. Naa dire ang presensya sa Dios. Gibutang dito ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insenso o ang sudlanan sa kasabutan. Sudlanan sa kasabutan nga giputos og bulawan. Dito sa sudlanan mao ang banga nga bulawan nga gibutangan sa mana. Unsa maning mana? Ubang mga tigduwag dota, mana mo ni blue color nga uwa kay nga ni way skills. Pero gikuha na gikan sa term sa Bible ang mana mo ni ang pagkaon, gitawag ko ni sa
angel food or food of the angel, katong nag-travel sila nga una sila pagkaon, adunay mga nigawas nga mga pagkaon. Murag mga puti-puti ra, murag i-turn nila murag marshmallow ba. Mo tinaghatag kanila kanang naay kabasko silang panglawas. So sa sud sa Ark of the Covenant naaday po'y banga nga bulawan nga gibutangan og mana. Naapod ang sungkod ni Aaron. Gibutang gitubuag mga dahon og ang duha papan nga bato diin gisulat ang kasabutan. Kaning gisulat sa kasabutan mo na ni ikaduha. Kay ang una gibuak baya tong Moises kay gisapot siya. Kaya nasuko siya mga Israelita. So tuloy sud sa Ark of the Covenant. Adunay banga nga gisudlag mana katong pagkaon. Kumbaga ba murag sample ra. O adunay sungkod ni Aaron nga nanalingsing or adunay dahon bisag patay na ang maong sanga. O adunay tablet nga kuan gisuwatan ang 10 Commandments. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan didto ang binuhat o cherubin. Sila mo'y timailhan sa presensya sa Dios. O sa to ang mga angel cherubin mo'y timailhan sa presensya sa Dios. Atong balikon sa burning bush tuwa dito ang nagkalayo nagrepresent nga presensya sa Dios. Gitagag instruction si Moises paghimo og kanang naay tabernacle, tent of meeting, nga ang akong presensya mupuyo dito. So nagrepresent nga ang Ark of the Covenant, tuwa dito nagpuyo ang presensya sa Dios. Gipandungan sa ilang mga pako ang dapit diin adto pasaylua ang mga sala. Apan ining bahina dili nato matagsatag sa pagsaysay ang tanan. Gisamari lang ni sa pagistorya ni Pablo man siguro wa masayo. So atong balikon mo yung forma sa Ark of the Covenant. Sudlanan sa kasabutan o gisulod dito ang banga nga adunay mana. Gisulod po dito ang duha ka tablet nga gisuwatan sa 10 Commandments o gibutang dito ang sungkod ni Aaron nga adunay dahon. Nagrepresent diri nga naa diri ang presensya sa Dios. So ang presensya sa Dios nagapuyo sa Old Testament ngadto sa pinakabalaan nga dapit. Sunod. Giingon ini ang pagkahan ay sa tanan. Ang mga pari musulod matag adlaw asa ngadto sa tulda nga anaa sa gawas aron pagtuman sa ilang mga katungdanan. So atong balikon no. Ang mga kaliwat ra ni Levi mo ikatagag authority nga magtrabaho dire. Ang mga pari mo gawas mo trabaho kapila matag adlaw mo ni naghugas, mag-ihaw sila mga pari. Apan ang pangulong pari high priest lamang siya ra ang makasulod sa tulda nga anaa sa sulod. Tulda nga anaa sa sulod. Tulda siya nga napadyoy tulda. Okay? Motong tulda nga sud sa tulda mao to ang labing balaan nga dapit. Kisa ray makasulod ang pangulong pari. Ang mga ordinaryo nga pari, pwede sila sa balaang dapit o sa outer court. Magbuhat sila silang mga trabaho dito. Apan, ang pangulong nga pari, maoray pwede mo sulod sa labing balaan nga dapit. O kung sayang himuon sayang buhaton dito, himuon kini niya nga makausa lamang matag tuig. Ang ordinaryo nga pari, everyday mudong dito. Pero ang pangulong pari mudong sa labing balaan nga dapit makausa lamang sa usa ka tuig. Og hantod karon gi-celebrate gyapon as mga Hudiyo, gitawag na nila Yom Kippur man siguro wa ko na sayo pag-pronounce. The Day of Atonement. Once a year. Aduna sila pagkasuulugon, ang buhaton na dito is mangayog kapasayloan sa tanang mga sala nga gibuhat. So usay ang buhaton sa kanang naay high priest o pangulong pari, magdala siya dugo nga iyang ihalad sa Dios. Musod siya sa labing balaan nga dapit alang sa iyang kaugalingon nga sala ug alang sa mga sala sa mga tao. Dili lang sala sa mga tao nga wala makahibalo nga nakahimo di ay sila niini. Mura bag nahog nga once a year adunay pagpaniguro.
nga limpyo gyud ang tibuok Israelita ngadto sa atubangan sa Dios. Nganong gingon man diri nga alang sa mga sala sa mga tao nga wala makahibalo nga nakahimo di ay. Kaya atong balikon sa panahon nila, once nga makasala ang usa ka Israelita, magda silang mananap, patyon, ihawon, isip ko sa sin offering, bayad sa ilang nabuhat nga sala. Nga konsyo sila, nga nakasa sila. Kita'y nakapatay kong tao, o ilan ng tao, nakapatay kong mananap sa akong silingan. So maghalat po kong mananap, nga iato sa tabernacle aron sunugon patyon aron ang kung sa nga nakapatay ko baka pasayloon sa Ginoo. Kay ang Dios kay balaan man siya. Gusto niya nga ang tanang katawhan niya mahimo pong balaan sa unsang pamaagi. Adunay patyon nga mananap aron ibayad sa iyang sala. So ang mga ordinaryo nga pari sila mao'y mag-minister dito, mag-ihaw unsa pa diha aron ang sala nila mapasaylo. Okay, so nakuha ninyo, matag adlaw ilan ang gibuhat. The moment nga makasa sila, muadto jud sila sa templo or sa tabernacle aron mag-offer, gitawag sa sin offering. Aduna sila'y sacrifice. Na ay magsakripisyo sa ilang gibuhat nga dili maayo. Na ay sila'y patyon aron ang ilang sala mabayran. Nakuha, matag adlaw na nila gibuhat, di lang kada tuig. Matag adlaw sa mga sala nga kibaw sila conscious. Pero nakita nato no, gisure pa jud naghatag instruction ng Ginoo. Once a year, musod dapat ang pangulong pari aron paghatag og sin offering. Aduna gyud dugo nga gipaagas. Og dili lang ni sa sala nga conscious sila, apid pod ang mga wala sila masayod. Kumbaga ba, ug atong i-picture up, gisure jud nga ang mga tao sa Israel, mga Israelita, mga Hudiyo, blameless yun. Gipaniguro gali kada adlaw. Napadyoy, once a year, nga mga pasaylo sa mga butang nga wa kakibaw nga nakasade ka. Kumbaga ba, na paniguro. Application sa kariyot sa atong kinabuhi. Every day, mga ayo batag pasaylo sa Ginoo. Makasata, mga ayo batag pasaylo sa atong isig katao. Grabe galing sila no. Everyday na ihawon. Ayahay na galita, wa na ihawon. Nya og natay mga animals ihawon kad adlaw kay kad adlaw man ta makasa. Napobre na. So dapat no, ma-appreciate nato ang gitawag nga grace. Grasya na atas grasya. Kung nabuhi pa ta sa Old Testament nga under sila sa balaod man ni. Nga og makasa ka, magkuan ka og baka. Magkuhan kag kanding, magkuhan kag karniro, nakaipat yun. Balaod man na, instruction man na. O di ni mo sundon kay impas man ka. Sa Old Testament gali, di ka makasimba, makitaan kang nangahoy. O sa giyon sa Biblia, batuhon taman sa mamatay. Balaod. Law sa Old Testament. Sa New Testament, naata sa under by grace. Grasya, kaluoy. Kumbaga ba, ayahay takayo karon. Di na ta maghalad ug mananap. Wala na tayo sakripisyo aron ang atong kaugalingon nga binuhatan nga dili mayo mapasaylo. O sa atong buhaton, mangayo tag pasaylo direct ngadto sa Dios. Og once nga kinasingkasing na iya na siyang dawaton. Kiba mo unsa kalisod sa Old Testament? Kani once a year musod ang maong pangulong pari. Kung wala gidawat sa Dios, adunay sala sa iyang kaugalingon, sa iyang pamilya ug sa tibok banay. Ug di pasaylon sa Ginoo sa metabo sa balaang pare, pangulong pare mamatay. So ayahay ta kayo karon. Mo na dapat natong ma-appreciate. Manay buhaton sa pangulong pari, nisod siya sa tulda. Sa tulda nga pinakabalaan nga dapit. Nisod siya sa tabil. Nag-offer siya dito nga pasalo. Na dili presensya sa Ginoo. Atong balik ko no. Nakikita gali ang Dios nga to ni Moises, instruction gali ang Dios nga ang ako lang sa bato, likod ba to or unsa pa dia? Di jud ipakita. Kay once gali ipakita, unsa metabo ni Moises? Mamatay. Na-encounter gali ni Pablo si Jesus, unsa ni bota? Naitabo ni Pablo, nabuta. Kay nga naman, ang atong Dios nga atong gialagaran, balaan siya sa tanang balaan. Blameless, wa joy sa bisag gamay. Nakuha. Mao na nga the moment nga ang tao nga naay sa muduol sa Ginoo, mamatay gajud.
Kumaga ba atong i-picture out nga ang Dios sama sa usa ka sun nga grabe ka siga, hayag kaadyo o init. Once nga nay madikit nga dili parehag substance sa maong sun, sa metabo maog daw maguba, mubuto. Mao pud na. Mao nay conclusion nga wa gyud tawo nga angayan nga makadung didto sa langit. Kay kitang tanan makasasa ka. Matag usa nato natay sa nga nabuhat sukad pa sa una. Mo na nga ma-appreciate yun nato. Ay ko lang nato natay gikuan diri nga kuan. Sa man filter og tubig. Diri murag dako-dako buhok kay murag pino kadto. Kumbaga ba walay nay mga butang substance nga dili ipasod ngadto sa imong tubo kay naay gi-trap diri nga mga hugaw. Murabag ma-picture out nato everyday ang mga pari ug mga Israelita naghatag sila mga sacrifice, mga animals aron ang ilang sala mapasaylo. Apan once a year na apadjud karing filter pagkajud isa. Once a year mga sila pasaylo sa kagalingong sa pangulong pari ug sa mga sala sa mga tao nga wa sila masayod. So ang nisod gyud nga tubig limpyo na kayo. Makita nato no nga sa Old Testament grabe gyud nilang gi pagtan-aw sa Dios nga labing balaan ug sila kun makinabuhing balaan. Ingana. Apan miabot na si Kristo, mauni ang gitawag nga good news. Ingon nga pangulong pari. So gi-abolish na ang pangulong pari sa tabernacle o sa temple. Wa na manginahanglan og pangulong pari nga mudong sa labing balaang dapit aron magda og offering, sin offering aron pasayloon ang tanang mga sala sa mga katawhan. Kay nga naman si Jesus mooy nipuli sa pwesto sa pangulong pari sa mga maayong butang nga ana dinhi mas halangdon og mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran kay kini dili binuhat sa mga tao sa ato pa dili tipik niining kalibutana. So si Jesus mismo maoy nahimong pangulong pari. O ngayang tulda nga gialagaran nagsilbi siya dili ordinaryo nga tulda kundi mas hingpit nga tulda. O sa gibuhat ni Kristo representation pagdung niya diri sa kalibutan. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Nakatong tan-aw ganina. Nga imbis na pangulong pari nga tao nga kaliwat ni Levi, si Kristo mismo mao'y nisod sa asa labing balaan nga dapit. Og ang pangulong pari musod once a year, si Kristo kapila nisod makausa lamang dili yearly. Sud na pod para nato sa mga nakasa sa 2021. Sunod 2022 musod na pod ko para sa nakasa sa 2022. Sunod musod na pod ko sa nakasa sa 2023. Dili siya kontrata. Ang gibuhat mo to sa pangulong pari sa Old Testament o bisan pag sa New Testament. Apan si Kristo misod sa labing balaan nga dapit makausa lamang once and for all. 2022, 2023, 24, 25, 26 bisan pagkano sa pila ka tuig ang mulabay. Og alang sa kinsa sa tanang panahon wala siya magdala og dugo sa mga kanding. Di ba sa Old Testament atong kuan ganina, magda silang mananap dapat na mamatay. Adunay dugo nga ipaagas. Apan si Kristo which is pangulong pari wala siya magda og dugo sa laing mga mananap baka kanding aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingon nga dugo. Imbis na animals, iyang kaugalingon nga dugo. Iya pang kaugalingon nga dugo, siya pa'y nagbitbit. Grabe ka, appreciate nato ba? Grabe ang gugma ni Kristo alang sa mga katawhan. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. The moment lang ka nga mangayog pasaylo diya sa Ginoo. Lord, pasaylo ako sa tanan akong gibuhat nga kalapasan. O kinasing-kasing yun na pasayloon ta sa Dios. Mao na si Jesus, iyang gibitmit ang iyang kaugalingon nga dugo. Sa Old Testament no, ang dugo sa mananap igura nagtapon sa murabag nay buling among lamisa, gitapakan ra. Para ang Dios nagtan-aw walay sala.
apan ang dugo ni Kristo, kumbaga mura siya substance nga usa ka sabon or liquid nga chemicals nga pagbutang ana totally wipe out gyud. Kay ang dugo ni Kristo, grabe ka precious, dili sama sa mananap. Dili pod sama sa tao. Kay ang dugo ni Kristo wala gyud sala bisag gamay. Grabe ang iyang dugo, kumbaga ba ang atong dugo hugaw, apan ang dugo ni Kristo limpyo sa tanang limpyo, walay sala. Mo nang ang iyang dugo grabe ka balaan. Ang dugo sa mga kanding og toro nga mga baka og ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini naghinlo kanila pinagi sa paghugas sa hugaw nila sumala sa seremonyas. So dapat nay mamatay, nay dugong ipaagas aron nang adunay tawo nga pasiloon. Mo ni ilang ibuhat. Igon sila sa dugo. Kay nangayo sila pasaylo. Sabligan sila. Kung tinuon man kini, usa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu. Musani, gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Si Jesus mismo, iyang lawas, iyang dugo mo'y gida, dili dugo sa mga mananap, kundi iyang kaugalingon nga dugo. Precious, perfect nga sacrifice. Alang sa sala natong tanan, dili lang karong tuiga, hangtod sa kangturan. Ang ato lang yung buhaton, mangayo to pasaylo sa Ginoo. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanan nga buhat aron mag-alagad kita sa buhi nga Dios. Kumbaga ba mo pa ni sa picture nga ang iyang dugo mismo mo'y gihugas sa atong mga sala. Sa Old Testament kada adlaw no ug sa kuan pa jud once a year sa mga sala nga wala nato masayri nga nakasalata. Apan si Jesus kasalang siya misulod sa labing balaan nga dapit. Wa siya magdaog mga dugo sa mga mananap, kundi iyang gida ang iyang kaugalingon nga dugo. Gihugasan ta sa mao nga sala. Mauna nga inig-abot nato, mo nay aduna natay access nga makadung sa gingharian sa Dios. Atong balik ko no, aron makasabot ta ba? Basta to ang atong Dios, balaan siya sa tanang balaan. Nagali tao nga adunay sala nga muduol niya, mamatay jud. Kay di niya kayang mukuan sa Dios, kay ang Dios grabe kabalaan. Mo nay conclusion nga wa jud tao nga makasud sa langit jud. Litra por litra kana jung imong mga buhat diri sa kalibutan. Di ba? Santiago 2:10 na lapas kag usa ka sugo, nalapas nimo sa ang tanan. Ang standard sa Ginoo is 100%. Mo nang wa jud tawo nga bisan usa nga kaya niya makadung dito sa langit, pinagis iyang kaugalingon. Mo na nga grasya ra gud ni ug kaluoy. Mo na nga ingon diri, tungod ini si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan. Mao na gitawag bitaw sa Bible Old Testament ug na gitawag nga New Testament. Adunay nabag-o sa old system ug adunay na gitawag nga new system nga ang nagkuan diri si Kristo. Aron katong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tao gikan sa mga sala. Mo na inig atubang nato sa Dios Amahan, blameless na ta. Wala na tay sala ngano man gihugasan ni Kristo siyang kaugalingon nga dugo. Siya imbis kita mailansang, siya mo'y gilansang. Ibis kita mo'y patyon, siya may gipatay. Ibis ang atong dugo may atong ibayad sa atong mga buhat nga dilimayo, ang dugo ni Kristo mao'y nagbayad. Mo na nga grasya ra gyud og kaluoy ang tanan. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa tanang tawo gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Imbes na kaning mga mananap may pangpatyon, paagasan ang mga dugo. Si Kristo mismo, siya mo'y kumbaga adunay na exchange, na transfer. Imbes kita may itunglo, nagaliputos pulong sa Ginoo nga tinunglo ang tao nga magbitay sa kahoy. Nahimo si Jesus nga tinunglo alang kanato. Nahimo si Jesus nga gisilutan alang sa atong mga kalapasan.
Mo nang hinig makadungta sa gingarian sa Dios, dili na tungod sa atong pagpaningkamot, tungod na sa pagpaningkamot ni Kristo. Mura pag nahugang gisakay rata, kumbaga ba sa lista nga makadawat sa ayuda 50 ra ka tawo, ikaw may ika-51 gisakay ra ka. Kana mga sakay-sakay bitaw nga ibis wa kay apil, gi-apil lang ka. Nay tour, wa kay apil sa, wa kay ticket, gitagaan na lang kag ticket. Tanan is grasya ra gyud. Mao na nga mao ni pangutana, unsa may atong ikabalos diya sa Ginoo? The moment nga kita nakasabot sa iyang gibuhat ngadto sa cross. Sumala sa balawad hapit ang tanang butang kainluan pinaagi sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kun kini paagasan og dugo. There is no forgiveness kung walay shedding of blood. Walay kapasayloan kung walay dugo nga ipaagas. Mo nang mananap sa Old Testament para mapasaylo ang mga sala sa unang mga tao sa unang panahon. Aduna joy dugo nga ipaagas. Daghang mga nangamatay in exchange sa sala. Mabitaw kanang may connection pud sa Roma. Ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Naadjud tay something nga igabayad. Nga we are so blessed, no? Nga si Jesus mismo ninaog diri sa kalibutan, mabitaw na conclusion, no? O kaya padain natong mga tao nga makadung sa langit sa atong kaugalingon nga effort. No need na si Jesus mudung diri sa kalibutan. Mao nay reason nga aduna tay gitawag nga Savior, manluluwas, Jesus Christ, the Anointed One, the Anointed Savior. Nidung jud siya diri sa kalibutan kay di nato kaya. Wala siyang magdag, wala siyang magbitbit og mga animals nga patyon i-sacrifice kanang naipaagasan og dugo. Iya mismong kaugalingon ang iyang gida. Iyang kaugalingon nga lawas maoy gi-offer ngadto sa Amahan. Mabitaw ningon si Jesus sa diyang gilangsang siya sa cross nga, Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako? Mabitaw ni maka-conclude puno nga ang atong Dios nga atong gialagaran, hustisya pud siya. Precious man ta sa mata sa Dios Amahan. Ang iyang kaugalingon anak ngoy iyang gihatag, nag-inusara. Imbes na mo ni ang mga animals, no? Mo pa na nagrepresent si Jesus. Adunay dugo nga gipaagas alang sa kapasayloan sa atong sala. Di man gud nato ma-appreciate kay wa ta nabuhi sa Old Testament. Pero the moment nga kung makuno na ta nabuhi ta sa Old Testament, ma-appreciate nato ang gibuhat ni Jesus. Iyang ginahuna para ni ninyo, para ni natong tanan ang iyang ibuhat. Wa siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon. Kisa iyang ginahuna, ikaw, kita, kana imong tapad, kitang tanan. Aron pasayloon lang ta sa Dios Amahan. Mo na nga atong ma-realize no, makadung ko sa langit di tungod kay sa akong kamaayo, tungod ni sa gibuhat ni Jesus. Kumbaga ba nakapasar ka, nakagraduate ka, di tungod sa imong effort, gipasaylo na lamang ka, gitagaan na lamang ka grado sa imong maestro. Unsa may mo ni pangutana, unsay atong ikabalos ngadto sa Dios. Muna nga ang tao gyud nga nakasabot sa gibuhat ni Kristo ngadto sa cross. Sa tanan niyang gipang-agian, ang tinuod jud nga nakasabot, magtinarong na siya sa iyang kinabuhi. Amen. Muna yung mga tao nga wa gyapon kay wa man nakasabot. Hopefully matagusan nato makasabot. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan misulod siya isip ko sa kapangulong pari. Misulod siya sa asa sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Na ay someone nga imbis kita may muatubang, siya maoy ni atubang. Kumbaga ba, naa kay dakong utang, hapit na ka mapriso. Ibis ikaw may muatubang sa imong giutangan, o ikaw may muatubang sa kapitan, o ikaw muatubang sa mayor. Tungod sa imong dakong nabuhat nga dili maayo, na ay someone nga ni atubang nila. Siya maoy nisulbat sa imong problema. O sa day problema sa mga tao, kaning sala. Kay bisan unsa nato pagmaningkamot, makasa gyud ta. Tanang tao nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kitang tanang mga tao disqualified tang makadung sa langit. Apan aduna tay manluluwas
nga gihinganlag Hesus Kristo. Asa siya, nidung siya sa langit. Gihalad, iyang gibitbit ang iyang kaugalingon nga dugo. Isip sin offering para kinsa, para natong tanan. Niatubang siya alang og tungod kanato. Mo na nga atong ma-appreciate no ang gibuhat ni Kristo. Magpasalamat ta kalingaw kaniya. Mabitaw tong nagitawag nga praise and worship. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan, ining manganta ta daw muratag nakigstorya ni Jesus ba? Ato siyang daygon, ato siyang pasalamaton kay nga naman sa iyang gibuhat. Mo nang ang tawo nga di kasabot, di jud kakanta, di ka dupa-dupas yang kamot kay ngano nga man ang pasalamatan, nganong ako man na siyang daygon, kinsa man na siya. Ginoo, iko ra man ko gihimo. Pero the moment nga nakasabot as iyang gibuhat, 2,000 years ago, mapasalamaton jud ka mo, muday jud ka sa Ginoo. Amen. Ang pangulo nga pari sa mga Hudiyo musulod ngadto sa labing balaang dapit matag tuig dala ang dugo sa usa ka manap apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan, di sa kadaghan. Kay sa ingon magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Karon nga naghinapos na ang tanang panahon, wa pa ta masayod, hapit na gyud ang ikaduhang pagbalik ni Kristo. Sa una gali mingon dito nga in the last days, wa pa ta masayod karon sa atong panahon 2022. We are in the end times. Kung last na nga chapter sa una, karon naa na ta sa last nga page. Matag usa moatubang sa Dios nga Amahan. Wa ba ta mahadlok niya na? Matod pa sa Biblia, ayaw kadlok sa tao nga kayang mupatay sa imong kaugalingon. Kundi kadloki ang Dios Amahan nga kayang mupatay sa imong lawas ug imong kalag ngadto sa impierno. Walay tao nga makaikyas nga di siya moatubang sa Dios nga Amahan nga labing balaan. Matag usa moatubang jud na sa Ginoo. Pangutana ka ug moatubang ka, asa ka kapaingon. Mabitong si Jesus siya mo ini manluluwas nga Lord kanang Amahan. Ayo sa kay tagan sa natog chance ning mga tao. Si Kristo mismo may ni bawra ba? Kumaga imbis padung nakapresohon, pareha ni Duterte ba nga at sa laing nason, aduna nay sentensya nga putlon nag-o, pitayo na. Pero si Duterte mo'y nakig-negotiate dito. Ingon siya nga, ug imong patyo ng mong tawhana, amo nang i-stop ang pagda or mga human resource diya sa inyong lugar. Wa nami ipadang mga Pinoy diya sa inyong lugar. So adunay nag-intercede, adunay tao nga nagpatiliwala nga ops ayaw sa tagan sa natog chance. Ing ana ang gibuhat ni Jesus. Imagine kitang tanang tao adto unta ta sa linaw nga kalayo, apan na ay someone nga ni ops ayaw sa tagan sa natog chance. Way laing solusyon. Wala jud laing solusyon ang ako ng kaugalingon. Sige, mag-sacrifice ko. Akong ipapatay ang akong kaugalingon, ang akong dugo may mismo akong ihalad. Verse 27 sa Hebrew. Chapter 9 verse 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos nini hukman siya sa Dios. Imagine tanang tao sa diyang mamatay di makaikyas. Muatubang jud siya sa Dios. O gihalad usab ni Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon dili tungod sa sala kun dili pagluwas kisaning kanila kitang tanan o sani naghuwalat kanila. Naghuwat si Jesus nato. Siya mo'y ni intercede, siya mo'y nagpatiliwala, siya mo'y nangitag pamaagi nga kita maluwas. Manindog ta alang sa pagampo o magpray ta, magpasalamat ta ni Jesus sa kaluwasan nga atong nabatunan nga kini libre dili ni gibayad. Let us pray. I hope nung matagusan nato magpray ta sa Ginoo. Mangayo ta kapasiluan sa atong mga sala nga nabuhat ug atong i-offer ang atong kaugalingon dito sa atong buhi nga Dios. Dili nato sayangan ang chance ang panahon kay wa ta masayod og kanusa ang atong last nga ginhawa. Matud pa sa pulong sa Ginoo, once nga kita mamatay, muatubang ta sa Dios.
Ang Dios nga labing balaan, isa siya ka hustisya nga Dios. Og nakita niya nga kita adunay buling, adunay sala, dili gyud ta pasudlon sa iyang gingarian. Pero mo adunay good news sa diyang mudawat ni Jesus. Aduna tay pagtuo dia kaniya. Mangayo ta pasaylo sa tanan natong kalapasan ug magsugod na tag pagpangalagad dia kaniya atong i-offer ang atong kinabuhi. Atong iilang si Jesus may atong master sa atong kinabuhi. Matod pa sa pulong sa Ginoo kita maluwas. Dili ta itambog ngadto sa linaw nga kalayo kundi makasulod ta sa gingarian sa Dios. Heavenly Father, Lord God, we thank you sa imong dakong gugma, Lord God, nga imong gihalad ang imong bugtong nga anak Ginoong Dios nga si Jesucristo, Lord God, as a sin offering. Bayad sa tanang mga sala nga among nabuhat, Ginoo, sukat pagkabata hangtod karon, Ginoo. We thank you, Lord God, nga wala lang ka moabot once a year, kundi niabot ka once and for all alang sa tanan namong mga kalapasan nga nabuhat, Lord God. We ask your forgiveness, Ginoong Dios, nga matag-usa nga na diri karon, Ginoo, nga sila nangayog pasaylo, Ginoo, o sila ni decide nga modawat dia kanimo, Lord God, isip himon kanila lang, Ginoong Dios, nga personal nga Ginoo manuluwas. Lord, I pray that you will accept them, O God, as they accept you, Ginoong Dios. Let your Holy Spirit, Lord God, magadwell sa matagusan nila ng mga kinabuhi sa ilang kasing-kasing, Ginoong Diyos. Matupas imong pulong, Lord God, the new temple, the new tabernacle, dili na ang literal nga templo, kundi ang amo ng kaugalingon, Ginoong Diyos. Kung dili lang ta nagpuyo sa Holy of Holies, kundi nagapuyo na ka sa matagusan namo ng mga kasing-kasing, Lord God. Let your Holy Spirit move, Lord God, upon this place. Let your Holy Spirit, touch the heart of your people, Ginoong Diyos. Especially sa mga tao nga wala ko yung totally nga nidawat di kanimo, Ginoo. Lord God, I pray right now they will accept you heartily, Ginoong Dios, o wala na yung pagbalik-balik, wala na yung pag-atras abante, kundi tuloy-tuloy na, Ginoo, ang pagdawat nila diha kanimo, Ginoong Dios. Lord God, we pray salvation of the entire family to our unsaved loved ones, Lord God. Lord, I pray that they will understand the message of the cross, O God, and they will appreciate, Lord God, ang unsay imong ibuhat, Ginoo, 2,000 years ago, Ginoo. Busa, Lord God, dili kami muundang sa pagpasidungog, dili kami muundang sa pagpasalamat, dili kami muundang sa pagsimba diha kanimo, Ginoo, tungod sa kamaayong imong ibuhat sa matagusan namo sa among kinabuhi, nga imong isakripisyo, Lord God, ang imong kaugalingon nga lawas, imong gihalad ang imong kaugalingon nga dugo, Lord God, aron kami mapasaylo, Ginoo. Busa, Lord God, amo kang balikan sa tanang dungog, himaya ug pagpasalamat ug ang tanga magaingon og amen. Ato sang palakpak. Hopefully nga mabawang po nato yung sono, maulit na nakaugon, mabawang nato ang kadaugan sa libot ni Jesu Cristo, ang patagbang kadaugon, batok sa sala. Amen. Okay,